Merry Christmas! Mayong Pasko! Pwede na tayo magsulti kay supposedly Eve mo ni atong imo. So nagsugod ta ni ini nga panahon. I hope nga we will be encouraged again. No? Usahay ang 25, supposedly first day of Christmas, importante sa usa ka Kristohanon nga magsimba. No? Eve is somewhat dili kayo. Tagag importansya gini sa usa ka simbahan. But tagaan na to importansya sugod ugma sa pagsimba sa first day of Christmas. Amen bata ana? Light of the world. Siya ang kahayag sa kalibutan. Ang ebanghelyo ni San Juan records at least 7 remarkable claims by Jesus. Who is Jesus? Kinsa man siya? Number 1, in John chapter 6, verse 48, nagingon siya, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi. Once we receive the sacrament of the body of Christ, naghatag kini kanato og kinabuhi, agud tagaan nato kini og importansya. Amen batana. Number 2, I am the bread, I am the light of this world. Siya ang kahayag. John 8:12, unya si Jesus mingon usab sa mga Pariseo, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako dili nagayod maglakaw diha sa kangit-kit kundi makabaton hinuon og kahayag sa kalibutan. Number 3, I am the door. Ako ang portahan. John 10, chapter 10, verse 4. Kung atuwa sila sa gawas, mag-una siya kanila og ang mga karniro mosunod kaniya, kay nakailaman siya sa tingog. John chapter 10, verse 11. Nagingon siya, I am the good shepherd. Ako ang maayong magbalantay sa mga karniro. Ang maayong magbalantay andam sa pagkamatay alang sa mga karniro. Be sure nga kita nangalagad sa Ginoo, dili ta mga hireling. Amen bata ana? Dili ta sinuhulan. Sinuhulan galing kung naay mga problema ang usa ka tawo ang simbahan. Ang sinuhulan, ang pastor, mudagan gina. Pero gisugo ta nga magpabilin. Madungog galing na to ang tingog sa karniro, musunod kita. Now, the other one, in John 14:6, Jesus nagingon, ako ang dalan o kamatuoran o ang kinabuhi, walay makaadto sa man, kon dili muagi kanako. Nganuman, sa tanan nga mga tao, si Jesus lamang ang nagpakamatay alang kanato, dili ang ubang tao. Next is, I am the vine, John 15, verse 5, nga nagaingon. Ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, gako, diha kanila, mamugagdagan kay kon wala ako, wala kamoy mahimo. Be sure nga naata na rin kapanghuna-una. Usa ka Kristohanon, kung wala ang Ginoo, bankrupt kita sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Now, the world around us, nalibutan ta diri sa kalibutan, telling us to trust the system of this world. Gusto nilang mosunod ta sa pamaagi o sistema ni ini nga kalibutan. Bisang gali ang telebisyon, radyo, nga kung kita gusto nato makabaton og maayong kinabuhi, kinahanglan nga kita mismo mupalit og mga lingin, tanan lingin. Lingin nga prutas,
Kay swerte ko na. Puro lingin. Labi na ubos ang New Year, puro ginalingin paliton kay swerte. Pag kinabuhi nato og matarong mao makadala nato og swerte. Amen ba ta ana? Bisang papagsimba nato sa 9 days. Advent, Misa de Gallo, dili na makahatag nato nga mahimot ang buwinas nga mga Kristohanon. It is the righteousness of God in us. Nga nakapahimo nato. We buy round mga lingin o mga butang para maswerte. Moadto tas pungsoy, daghang kay karon, no? Manghimalad ta kung unsa atong swerte. We observe today that the system of the world nagpalayo sa sistema sa Diyos. Muna itong bantayan. How wonderful to know as a church that we know nga ang kalibutan puno kaayo sa kangit-ngit. The world wants to destroy our faith. Og dili ta mo salig sa Ginoo mo ng kalibutan. Ang kangit-ngit, both evil and ignorance, the reality of darkness. Daghang kay mga balita sa kalibutan, terrorism, gira, oppression, greed, and verbal abuse. Pero itong una-unahan ko mag-alagad sa Ginoo, naa kang Hesus ang tanang tubag sa atong kinabuhi. Amin batana. Mo nagihatag ang bugtong anak. Naging siya, I am the way, the truth, akong dalan o kamatuuran. O sa magyong dalan nga itong gisunod. Dalan sa kalibutan, sa kaparutan. Dili. Gisugo ta sa Ginoo sa pagtuman sa iyang mga saad. Jesus has all the answer. He is the light. He is the light, not a light. The light, indicating that He alone can provide the true light. Not Christmas light or other lights during Christmas. Jesus as the light. Jesus is the source of life. Makabaton tag-abundansya sa atong kinabuhi. Gusto ba nato na? Tanan ta gusto. Pero ang Isaiah 1:19, nag-ingon, if you are willing and obedient, you will eat the good of the land. Kung kamo magmasinugtanon, makakaon kamo. Meaning abot. Maayong abot sa yuta. Meaning God will provide all needs. Tanan natong kikinahanglan, dili mahimutang milyonaryo. Nga masapian ta. Kung dili bastante ta sa tanan natong panginahanglan. Abundant life. Gitawag niya nga abundant life. Unsa man nagitawag na itong abundant life? 3 John 2 nag-ingon, minahal kong higala, nag-ampo ako nga anak ka sa maayong kahimtang o maayong panglawas ingon nga maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Meaning, spirit, soul, and body. Material, physical, and spiritual. Morning gusto niya. Ako nang isa mga minahal kong higala, nag-ampo ako nga anaa ang maayong kahimtang. Gusto ba natong maayong kahimtang? Nguni atong gitawag nga, tumanon. Sometimes usahay wala tay hugtantag kwarta. Labi nagpasko. Nagpaabot ta. Pero ang Ginoo wala matulog. Kung heartily mo pangayo sa Ginoo, God will supply your needs. Inako bakakon. Pero kung tiyaw-tiyaw ng imo, mo na ang diferensya. Abundant life means peace, joy, and love sa atong kinabuhi.
John 10:10, nagingon, apan ang kawatan mo ani lamang, pagpangawat, pagpatayo, paglaglag, miyani ako, aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Gusto sa Ginoo nga kita magkinabuhing madagayaon. Both material, physical, and spiritual sa atong kinabuhi. Ang kontra karon mao ang gitawag nato nga materialism. Gusto nato nga naata tanan. Yes, dili man nadautan. But most Christian overshadowed but what we call materialism. Gusto nato gyud nga mga material nga mga butang. Cellphone bag-o. Gusto nato sanina bag-o. Bag-ong motor, bag-o tanan. Nay purpose ang Ginoo nganong niabot na kanato. Dili na para sa atong kaugalingon. God wants us to have eternal life. Gihatag na si Ginoo ang gitawag nato nga eternal life. Kita mga Kristohano nakahibaw na ta, unsa ang naa sa kalibutan. Ang naa sa kalibutan mao ang kangit-ngit. Agad kita overshadowed by darkness. Daghang problema kung naata sa kangit-ngit. But we can have the light of life through Jesus Christ. Amen matana. Pinaagi lang kag Ginoong Hesukristo ang magabaton taog. Suga nga angay natong sundon. The light of this world. Kung kinsa tong nagsunod sa atong Ginoo, kung kinsa tong gusto to follow Jesus by becoming His disciples, the word disciple means follower like a learner. Only those who follow Him, who become His disciples, will walk up in the light. Kung saan nato nga mahimo tang mga disipulo? To be a follower of Jesus, it begins with faith. John 12:46. Pinaagi sa pagtuo. We all know God. Pero ang Ginoo nakailangan nato. Daghan nagatuo nga naay Ginoo. But we really know who God is. Hibaw ba ta kung kinsa ang giingon nato nga Ginoo? Kung nakaila kung kinsa ang gitawag nato Ginoo by abiding in His word. The question is, are we truly His disciples or follower? John 8:31, busa mingon si Jesus sa mga namuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. Do we truly have Christ in us? Kinahanglan nga mulakaw ta diha sa gitawag nato nga kahayag. Yes, there are many hindrances. Gusto sayaw nga paunguna ang sugwa nga gihatag sa Ginoo kanato. But go to His word and prayer. The enemy will not attack us. Kadagkutan nato ang Christ candle. Diha kaniya na ang pagtuo, diha kaniya na ang paglaom, diha kaniya na ang kalipay, ug diha kaniya na igugma. Kung wala mo aning upat, na delikado na taana. Kinahanglan na atada na masintro ang atong pagtuo diha sa atong magagahom ng Diyos. Walk in the light. That is the gospel, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Please stand.